busa dili siya matandog sa yarwa. Amen? Ang tanang anak sa Dios dili ay matandog sa tanas. So, salamat sa Diyos nga nakasimpat ako ng maglawa. Murag na may na tahamin. Sige lang ang Diyos wala maglagtaw sa kadaghan paggamay sa musimba. Hindi na kaya ng tao nigsoon ang sincero at kasing-kasing. Praise God. Kung ang Diyos nakita sa sincero at kasing-kasing. Tanabingon, sincero at kasing-kasing. Once nga ang kasing-kasing sincero igsoon, mula huntay kina sa pagpangalagad bisan pag magkinaunsa kay sincero ang iyang kasing-kasing. Mo padayon gina sa pag-alagad sa tungbuhay ka Dios. So sa mga kasapaw, welcome kayo sa tanan, mga bisita. Natay bisita na welcome niya kay welcome naman nato si Catherine. Yang apelido kay Uy. Manang kalabanan igsoon isulti pag makita ang Uy. Hallelujah. Praise God. So welcome kayo. Yang agga manikat mo. Si Nanay po, Nanay Edith. Praise God. Salamat sa mga nibiyahe o kinabawan kay nakabalik sila ng safety nga giubanan din sila sa Dios. So dito maglangan atong abilihan atong Biblia. Praise God. Diha sa John chapter 1 verse 12. So dito kay ito mga pagday igsoon. Hallelujah. Kasi patingala ang uban nga anong sabak hindi na sila kuday. Anong kinahanglan hindi na sila musinggit. Praise God. Sa diha igsoon sa imong basahon ang Bible. Sa panahon nga si Jesus misunod igsoon sa Jerusalem, gikan to siya sa Jericho. Naana siya sa Matthew chapter 19 kung masayo igsoon. Sa diha igsoon nga minaog si Jesus sakay sa nating asno. Kunya isugat sa igsoon sa tanan nga mga sumusunod ni Jesus Christ, nagkuha sila ng mga palmera, nagkuha sila igsoon ng mga hapin, di igsoon ilang giwagayway na bisikgit sila igsoon nga mabuhay ang hari nga kaliwat ni David. Grabe ang pagdaig igsoon sa nanunggan kini sa mga Pariseo, isapaan sila. Ay kini mga Pariseo igsoon gusto mo kuntila na sila pasidunggan. Gusto sa mga Pariseo, ang kini mga Pariseo igsoon bright kini sa Bible. Pero tungkol sa ilang ka-bright, gusto nila iksun nga ilang kaugalingon lamang mo idaygon, mo ilhon. Muna iksun sa nihang nagdaig ang mga sumusunod ni Jesus Christ, isabaan sila. Kung ingon sila kay Jesus Christ, sa magtutudlo, badlong na ang imong mga tinunan, kaperting sabaan sila. Oh. Kung sa itubag ni Jesus Christ, kung ako silang pahilomon, ang mga bato mo ay daig sa Diyos. Hallelujah. Kung ano ba mo iksun, nga kung musikit ang mga bato kung sa tayo mahitabog sa tao, insulto kaayo sa tao, itagaan bakbak sa Diyos, itagaan gininhawa, itagaan busog. Unya ang mga bato mo ay kinabuhi, mo ay bidayang musikit sa Diyos. Hallelujah. Oh, kinahanglan ay duran ay mga pagdayag na anay sa Bible nga atong isingkit ang iyang pagkagamhanan kay ang pagdayag igsoon mo ay kinaon sa Diyos. Amen. Makatapan, malipay ang Diyos kung dahil gunin mo siya. Malipay mo galing ka, no? Dahil gunin mo si katao nga kahamis yun sa butis ba? Oh. Ang imong ilong, murang ilong ni atok naa sa mul, nga di bulihok. Manikid. Ang imong kutis, murag sibuyas. Ang imong mga ngipon, murag mga bukid ka naglaray. No? Ganahan kang naigon ka. Amen? Ang imong mga mata, murag mata sa salampati. Ang imong mga aping, murag agianan sa mga kutsi. Dahil mo na, amen, hindi na tiyaw-tiyaw. Di ba, yung anak, igsoon na manguyak, dahil ko mo sa kasugtod. Malipay ka kung dahil ko, mga anak, igsoon na ang mama gahay kung hatag ubaon, dahil ko sa mga anak, mga bahagi di mo ba, no? Ikaw ang pinakagwapa, mama, basta wak na i-apply, gwapa na ihapon ka, taga itagbaon mo. Di pa isa mo hatag, nga na usap ang Diyos. Nga kinahanglan dahil ko siya, kaya mo iyang kinaham. Amen? Hallelujah. Man, so ang Salmo 47, Psalms 47 verse 1.
Shout, clap your hands, all you people, and shout with a voice of triumph. Musinggit ang mga tao katong bidaog. Pero nagpanaugo naman ta, pinaagi sa gihimo ni Jesus sa krus sa Kalbaryo. Unang ato sa isinggit kasi siya maayo sa itong kinabuhi. Amen? Kada magaling mga sambungan, galing singgit mo. Sabak kay sila ba? Nag-agi na ito. Sa pagkahantay, igsuon ng kining atong Diyos, buhi nga mo ay nag-amuma ka na ito. Mo ay nag-aktiban ka na ito. Di pa natin siya daygon. Amen? Diyos siya kagabhanan sa katanan. Praise God. Kung naay mga pagdaig sa Biblia, wala igsuon, ipadlong niya ang mga apostoles. Di pwede. Isla pwede badlungon. Kaya kung badlungon ako sila, ang mga bato mo ay muday. Sige daw, hindi ka muday, igsuon niya ang mga bato. Sa mga giliman, hallelujah! Kuratan ka. Nga ikaw na ikinabuhi, hindi ka muday. Amen? Praise God. Kung kinahanglan dahil mga tao muday, musikit sa mga pagdaig. Kaya ang na mga pulong dahil nga mula sa mga bakba mo ay pag-ila igsoon kung kinsa ang Diyos sa atong kinabuhi. Amen? Yes. Ang tao di ay igsoon na nagadaig sa Diyos kung ay tao nakaila sa Ginoo. Hallelujah. Nakaila ka sa Diyos. Example. I-interview ka. May mga interview mo, nakakay asawa. Ihulog ko ay daw, explain mo, isa na, i-imagine yung asawa ko sa siya, may mga asawa, taas to buhok. Amen? Shiny kay buhok. Kaya nga naman, nakailat ka, amen? Ang asawa parang kinitan ang katawan. Hamis to kutis. Yes. Pero kung wala ka mga ila, yung asawa, di niya mo ma-explain, amen? Di niya mo mabungat kung kinsa na yung asawa. Muna iksuot, ang tanan nga nakaila sa Diyos, muna bungat yun kung kinsa ang Diyos, amen? Gamhanan ka, Ginoo, matinunanon ka, balaan ka nga naman, nailhan na ni mo ang Diyos. Kung anak di ay, ang tao mo dahil kung nakailan ng Diyos Ginoo. Amen? Hindi ang tuwig so, wala ko nakaila sa Diyos. Ako nailahan na perminti, kwarta, material ka butang. Dili yung kabalong mo dahil, mauwaw pa ko mo dahil. Uwaw ko mo dahil, kaya kung musingkit, ng pakpak, sikog lantaw, naman, wala pa na kumailhan ang Diyos pagmayo. Sa diha, igsuon nga ako yung kapangita ang Ginoo, pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Diyos, kinabuhi ko na itong makasasala, sa diha nakabasa ko sa Biblia, gitulo akong luha, niyon ko Lord, nakapapay paglaong kining usa ka taong makasasala. Dito igsoon, hinusulan akong mga sala, dito milihok ang Holy Spirit sa akong kinabuhi, o gibag ko sa Diyos. Amen? Giusap ko sa Diyos, gibag ko. Sa diha makabati ko, igsoon ng pulong, mga sakit, akong dawaton, diha makabasa ko sa pulong, hilak naman ko. Dito dahil igsoon, inang-anak kong paggibag ko sa malaan ng Espiritu Santo. Sa diya igsoon ay kung usap, kay usa ka gamiton sa Dios, inasa kang usbon. Amen. Usa ka kung kunsaran, usa ka sutlan sa iyang gahom, kinahanglan limpyuhan nato atong kaugalingon. Usa pag gamit sa Dios isang kilumpyuhan, aron nga mahimo tang epektibo sa tanan nga mga tao. Halin nga atong walihan tungod kay sugo sa Dios. Dili akong trabaho ni gusto nako ni, pero kung gusto sa Dios, igsoon gihimo sa Dios ang kinabuhi, gisugo ko sa Dios aron nga iwali si Jesus diha sa iyong kinabuhi. Amen. Dili na akong trabaho kay kung gipili pa na akong trabaho ani, mangayo kog sweldo ninyo. Pero kay sugo man sa Dios nako, amen. Muna akong trabahoon. Dili tao, dili ako ginikaran na nagpadala ato dito na kuwala dili. Mismo ang Dios nagpadala ginako dinhi. Aron nga iwali ang iyang mga pulong diha kaninyo, nga ang mga tao makaila sa Dios, ilang bilaat biyaan ang sala ug mga lagad kamatinuanon sa Ginoo. John chapter 1 verse 12. Ang basahon. Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Kita na? Kung hindi naatay plus screen TV dito kay katong mga hanap mo pananaw, makita sa kining bersikulo. Nya katupong dili kayo hanas mo ukab, dili na lang ta magtantaw. Praise God. Para ayo tag pray ni ana igsuon kay naman tay project ni ini nga tuig mao ang sana plus screen TV. Mahimo atong duhaon. Bayad laki. Di sudli po ninyo niya ha. Daghan. Praise the Lord. Sa ipataan na igsoon, basta sa John chapter 1 verse 12, ingon siya,
Apan si bisan kinsa nga midawat ug mituo kaniya kining word igsoon nga him kaniya si Jesus ni. Apan si bisan kinsa nga midawat ug mituo kaniya gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Tanamingon anak sa Dios. Hallelujah. Ato gidupot ang ulo mga puta. Amahan mo nga langit nun, ikaw ang Diyos nga naghimo sa langit ug sa yuta. Ang Diyos nga naghimo sa dagat sa kabukiran. Ang Diyos nga naghimo sa hangin. Ang Diyos, hallelujah, nga nagpakataw namo nining kalibutan. Diyos nga ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Ikaw ang Diyos ni Prophet Samuel, Salmista David. Diyos nga ni Prophet Isaiah, Prophet Jeremiah. Diyos ka ni Sadrak, Misat, Abednego. Huwag ka mausap. Ikaw sa ang Diyos ka among diday ni Simba. O ang Diyos ka nagtawag ka namo. Ang Diyos ka nag-usap sa among tibuok ka kinabuhi. Parang oras sa Ginoo, Lord, mamati kami sa imong mga pulong ginamit imong ubos nga alagad. Father, I pray tungod kay wa ko'y mahimo kung wala ka according to your word. In Zechariah chapter 4 verse 6, not by might nor by power, but your spirit, Lord, nga mao'y manguna, mao'y matudlo o magwali sa among kaliwala karong oras sa pasagta kani Ginoo kung unsa kining bersikulo sa Juan 1:12 iplastar Ginoo ang tanan nga makasabot kami mutubo kami diha sa espirituhan kahimtang panalangin ang tanan gani karon akong gisalig kani ang tanan o Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ingon igsoon diri sa Dios apan si bisan kinsa kining word nga bisan kinsa wala sa ginapili kung sa estado ang imong kinabuhi kung sa manigsoon ang imong kahintang doon na mga problema o wala problema kag datot nagpiyog man ka sa barangay, syudad di ibang lugar ay kung sa man ang imong pagkatao ingon ang Bible apan si bisan kinsa. Amen. Kanang word nga si bisan kinsa wala na higipili. Si bisan kinsa nga midawat o mituo. Kasi kabutang dira, midawat o mituo? O naigsoon midawat. Ulahi ang pagtuo. Kung imong dawaton igsoon si Jesus, nga siya igsoon mahimo nimong Ginoo sa imong kinabuhi dawaton nimo siya. Ang imong Ginoo o personal nga manuluwas sa imong kinabuhi, himo nimo sa igsoon nga higala, himo nimo sa igsoon nga gitawag nga Dios yun. Himuon nimo sa hangin, imong kinabuhi, imong magbalantay mo siya. Si bisan kinsa nga midawat o mituo, kanang word nga mituo, kung imong tuwan si Jesus nga siya ang the Son of the Living God, kung mutuo kaniya nga siya pinadala sa Dios. Nagpakatao, ito na maingon nagpakatao. Dili tao ha, kung dili nagpakatao. Pagpasabot, incarnation. Amen. Gikan sa espiritu unya gisudlan dito sa ulod at ulod ng pagkatao ba? Oh. Espiritu banto sa ulod. Dios minaog. Malaingon ang Bible igsoon sa John 3:16, for God so loved the world. Nga naman miingon ang Bible nga for God so loved the world. Wala man sa ingon nga for God so loved the people live in the world. Nga naman the world man. Kaya ang mga tao na igsoon kaniadto sa wala pa si Jesus, kalibutanon tang tanan. Amen. Yung tanon tanan ba yung tapos pasabot patay ta tanan tungod sa sama. Oh. And siya, for God so loved the world. Grabe ang paghiupas kalibutan. Ang tungod niya na and He gave His only begotten Son. And those who ever believe in Him should not perish. Kanang word nga peres, dili silutan. Masabot musugutan sa dili, na ay dili basta-basta, na ay dili magwanta, na ay dako nga silot sa mga tao nga wala midawat o mituo kang Jesus Christ. Silot, at ramingon silot. Should not perish, but have everlasting life. Hatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan si bisan kinsa nga midawat og mituo kaniya, gihatagan niya og katungod na ay gitawag nga power, amen? Authority. Doon ay gitawag nga right. Katungod nga mahimong
anak sa Dios. Mo katapat anak ba ka sa Dios? Mo anak ka sa demonyo. Saan ni klaseng Diyos ito kilagaran? Yan, nahimong kita anak. Di ba ta agayan himong anak? Amen? Diyos din siya, tao ta. Kini Diyos ikso nga itong kilagaran. Dili na basta-basta. Kung mutanaw bitaw kag building nga pila ka floor, 35 ka andan na. Isa pa, mga towers niyo ka, hala ka na ko sa tower, hala. Pero wala ka kabalo nga mas dako ang Diyos niya. O maunto ang imong amahan. Anak naman ka sa Diyos. Amen? Hallelujah. Katungod nga mahimong anak sa isang atong tema, the rights of all sons of God. Ang katungod o ang otoridad sa tanang himong anak sa Diyos. Nga tayo authority. Amen? Anak sa Diyos. At namin ingon, anak ko sa Diyos. Duha ta klase nga tao sa kalibutan. Anak sa Diyos o anak sa Satanas. Hallelujah. Right the power. Ingon ang right igsoon, dili ni right igsoon nga tuo. Kadang katungod. Amen. Kay right. Or kauban ani ang synonyms power or authority. Nalang kay authority. Hallelujah. Tungod kay anak na ka sa Dios, naatay authority. Amen. Kabalo mo authority? Pag naagani igsoon nga masakit diha, ay rebuke yung kalintura. Gawas sa ngalan ni Jesus, that is right. Mo na'y authority. Kapuprihon sa akong kinabuhi, biya na sa ngalan ni Jesus, that is authority. Mga kapuprihon, mga dimalas, gawas, biya sa ngalan ni Jesus, that is right. Amen. Naatay katungod. Nagampo mo ana. Anjili, kapatid, maging isang prayer ng tatlawon. Panahon sa ganda, gusilin ko dito, abot na, gunggan, gusilin ka. Hallelujah, si Katero kadungog kay hilinay akong ampot ng kadalawon kay madisdong po sila. Mahinay pakusog, basta gikan sa kasing-kasing, paminaw mo na sa Diyos. Ngayon akong prayer, tanang kapuprihon, walay luna sa among balay sa ngalan ni Jesus. Di ba? Right na. Tanang kawalat-on, tanang kapitos, tanang nga mga sakit, balatian, dili makasunod sa among panimalay, mga dimalas ng kawaan. Oh, right na. Mga kasabog kaguliyang, in the name of Jesus, dili makasunod. Katungod mo na kay anak sa Diyos. Amen? Huwag among i-invitar, akong gi-welcome ang mga blessing, isang ili blessing sa pagkasi panalangin, financially, material blessing, spiritual blessing, come in the name of Jesus. Nakabatik na ang masilingan. Tingalamig so, total, ayo. Naay isda, pastor. Hindi, nanawag magkagpinit panalangin. Pero sa'yo pas nabuntag, mga fish mo, mga mayawa mo, mga kurimaw mo, ang mga fish na maglumba, itawag ka. Lumba na sunod ang mga demonyo. Pero kung manawag kag blessing, ang mga blessing maabot namin, inanatay rights. Sakit kayo ang pulong, nga bantay na ito igsuhan. Hallelujah. Muna igsoon nga natin katungod ang akong mga anak, bisag gamay panimo abot ang adlaw nga mahimong ning doktor sa ngalan ni Jesus. Mahimo naggamit dun sa Dios mayo kaugnaon. Amen. Ang rights. Di kay ay kay bataan ni aw lagi ni. Pilotos lubi ni ayaw. Mahita po na piloto na si lubi kay mo na permit mo declaration. Nanatay rights. Amen. Lord, di ko musugot, Ginoo, yung ader ako. Maabot ang panahon kay imo kong anak, magmausuagon ko. Amen? Nagimik, mawalagin ko, ani. Mawalagin ko, ani. Mawalagin ko. Anak ka sa Diyos. Yung katapat, anak ka sa Diyos. Lugoy-goy kayo ko. Parigay ni. Ayaw ka, Luigi, kay anak ka sa Diyos. Amen? Nagtanaw, gamina mga tao sa palibot. Anak sila sa Diyos, yung anak. Dili sila manasik, dili ka mahimong blessing sa apa. Hallelujah.
Praise God. Ito mga drivers, bilang ma'am, napit ka sa Diyos ma'am, sa halag mga pagsulay, mga kalisod, sige anak na to sa Diyos. Ito niya pasagdan. Ano sa niya magipasagdan yung anak? Yung ang Biblia, Igsoon, diya sa Isaiah, 45:15, nag-ingon diha nga, bisan gani ang mga anak, malimtan pa niya ang mga anak niya nga nagsusultutoy. Pero ang akong mga anak, di ginagod kalimtan. Amen? Kalimot ang Diyos. Ikaw pa makalimot sa Diyos. Hallelujah. The power, ang right exon, ingon ang synonym, ang ingon exon ang definition, the power, ang gahong or privilege to which one is justly entitled. Kung sabot, ang gahong o pribilehiyo nga angayan sa usa ka tawo, no? Angayan sa usa ka tawo, entitled ba? Hallelujah. Wala ko na tayo angay tanan kay makasasala ka. Praise God. Ikon diri igsoon sa 13, nahimo silang anak sa Dios, dili pinaagi sa lawas nun nga pagkatao. Wala ka nahimong anak sa Dios na giutong bas mamaen. Anak na ka sa Dios. Dili. O dili ingon siya, dili pinaagi sa lawas nun nga pagkatao, o kahaas ka mabuton sa tao. Yung tao, anak na ka sa Dios, sakto anak na ka dili. Nahimot ang anak tungod sa atong pagtuo o pagdawat kang Jesus Christ o kana buhat sa atong Dios, pagbuot sa atong buhay ng Dios. Di na pagbuot si mama papa, di na pagbuot si mong silingan, di na pagbuot sa mong uyuan, di na pagbuot si anagan sa Dios, kundi pagbuot sa Dios, naghihimo ka niyang anak. Amen? Makatapat pagkahayahay mo. Siya mismo nagbuot. Sa unang nahigog ba nino, dili ikaw. Hallelujah. What are our rights when we become children of God? Kung saan atong mga katungod, basta kung saan atong otoridad, sa diha nga nahimo tang mga anak sa Dios. Kung saan atong authority. Hallelujah. Una igsoon, ang atong katungod mo ni, the right to approach God. Masa daw? Ang katungod igsuon nga kanang mahibalo ta og suon og pwede na kang maduol diha sa Dios. Amen. Ikaw anak ka maduol pa sa papa. Ug dili nimo na amahan. Naa naman tay igsuon anak naman ta, so naa natay katungod nga moduol sa Dios. Amen. Kani adto igsuon usa ka makaduol sa Dios. Kinahanglan nga maghalat una ka og nating karnero. Kung atong basahon ang Leviticus Kapitulo 5, kasi pamaagi nga ang mga tao kani adto makaduol sa Dios. Ay lisod kani adto moduol sa Dios kay at Dios gamahalan kayo sa katalan. Ingon ang Leviticus 5 kay makasala ang tao kasi pamaagi nga makaduol sa Dios. Leviticus Kapitulo 5, 14 ngadto lang sa 19. Napaminaw mo ha? Ingon igsuon ang Dios kang Moses, gisugo pagayon kini sa Ginoo kang Moises, kung ang usa ka tawo makalapas sa sugo sa Ginoo, tungod kay wala niya mahatag ang butang nga alang unta sa Ginoo, bisan wala niya tuyo, makasala sila og kaniadto mawala gituyo, kinahanglan nga maghalad siya og laking karnero. Imo katapat naa kay karnero? Maghalad siya. Nga walay depekto kada yung mamols kayo karniro. Walay diferensya isip bayad sa iyang sala. Kinahanglan nga ang kantidad sa karniro gibase sa kantidad sa inugaton sa pilak base sa kiluhan nga gamiton sa mga pari. Kini nga karniro halad isip bayad sa sala. Yung magsitag sala daw. Sige po bayad karniro. Gawa sa karnero, isip anak karnero, kinahanglan nga bayaran niya ang wala niya mahatag sa Ginoo. O dugangan pa niya kini ang plus o 20% ang kantidad. Example, dili ka maka-offering sala. Unya kinahanglan kang magbayad og karnero. Nga wala pagitatsa. Isa ka tuig ang edad. Mamor sa karnero. Kanya plus, bayaran pa rin ng offering, plus 20%.
Ingon anak kani adto. Lisod dili. Nah, padayon ta sa 17. Kung ako sa katao nakalapa sa suko sa Ginoo bisan wala niya mahibaloi, nakasala. Kung mahibaluan niya nga nakasala di ay siya, hinahanglan nga magdala siya ngadto sa pari og laking karniro. Nga walay epekto. Naisip niya halad abayad sa iyang sala. O kinahanglan nga ang kantidad niini gibase sa kantidad sa bukaton sa pilak, base sa kiluhan nga gamiton sa mga pari. Pinaagi sa paghimo niini sa pari, matubos ang tao gikan sa iyang sala nga wala tuyoa o pasayloon siya sa Ginoo. Pag dili ka makahalad, nagpabilin ang tunglo diha sa imong kinabuhi. Tunglo ba? Magkalisod-lisod, sakit-sakit. Ang hatod namatay, hindi ka makahalad. Lisod kayo kaniadto ang balaod. Pero naluoy ang Dios kanato. Amen? Dili sila makaduol sa Ginoo kung walay halad. Sa diha igsoon nga nakita sa Dios nga ang mga tao maghalad igsoon o garniro unya pagkaugma magsala kasala gihapon unya kadto nagahalad pati undi na nakasala gihapon sila. Sa diha nga dili to perpekto nakita sa Dios ang iyang gibuhat, iyang gipadala ang iyang bugto nga anak. Sige sa man to. Si Jesus Christ. Nga kung makasala ka bis na wala tuyo ingon ka, Lord Jesus pasaylo agid ko. Gipapas tanan ang imong sala. Amen? Di na ta maghatag karniro. Mo na nga pagkaanindot sa gibuhat sa Dios. Pero ang mga tao, wala mitagad kang Jesus Christ. Wala nila dawata si Jesus. Ingon nga gasa, alam ka na to. Ingon nga regalo, alam ka na to. Kung mag-iskot ang regalo, isa na kadawat regalo to December. O mo nakadawat. Kung imong katag regalo, paghatakan kag regalo, magpasabot gihatakan ka nga bisan walay nakita ang naghatag niyo nga maayong butang, amen? Sige tagaan kag regalo bisan wala ka nagtrabaho, unay regalo. Wala ka nag-expectar nga reguluhan ka. Gasa na sa Dios. Kitang tanan igsuon kita angay regaluhan kay makasala ta. Pero ang tanan igsuon kadaghanan sa mga tao sa kalibutan, wala midawat sa regalo sa Dios. Gasa regalo gihatag sa Dios kanato. Hayahay kayo ta, wa tay gihimo. Example, si Mother Inan. Kalit ako kita nga ano ba sa mo na. Gitagaan ako siya dito tungod kay nakoy nakita niya. Amen. Gitagaan ako siya tungod kay naluoy ko niya. Ingana ang Dios. Tungod sa iyang kaluoy sa mga tao sa kalibutan, naghatag sa regalo kanato. Pero ang matag, ang kadaghanan sa kalibutan, wala midawat sa regalo sa Dios. Nagpadayon Panginoon sa pagpakasala. Wala mitagad sa gibuhat ni Jesus sa krus sa Kalbaryo. Amen? Hello? Salamat din mga tapat. Salamat hindi mo kitagad si Jesus. Hallelujah. Praise God. Approach God. Kabalo may igsoon sa panahon ni Moses, dili pa kaduol ang tao sa Dios sa Exodo Kapitulo 20. Itong basahon ng Exodo. Makaduol ang mga tao kaniadto igsoon kung naay propeta. Exodo chapter 20. Verse 20. Verse 8 to 19. Verse 18 to 19. Ikon igsoon ang mga tao, panahon na igsoon na naghatag ang Dios og 10 commandments sa gitawag nga bukid sa Sinai. Ingon ang Dios, Moses saka diri sa bukid kay maghatag kog balaod alang kaniyo kay kahit kog ulo. Sakak si Moises sa pinakataas nga bukid, asakak siya. Kung ang Dios igsoon naghatag og 10 commandments, isulat sa bato pinaagi kalayo. Isulat sa kalayo ang sulat, ang Diyos nagsulat. Bato, isulat sa Diyos sa bato. Muna iksulat sa 18, sa diha nga dungog sa mga tao ang dalugdog. Isa na itong dalugdog. Sukay ba? Kaya ito, dungog tag dalugdog.
Kuratan na bro. Hallelujah. Sa diha nga dumog sa mga tao ang dalugdog, kini ka dalugdog, dili ni dalugdog nga sama sa madunggan. Iba ni ka dalugdog nga makapakurog sa tao. Sa diha nga dumog sa mga tao ang dalugdog o ang tingog sa budyong bukid man kay dito sa bukid Sinai bisaka si Moises. Unya sa bukid dalugdog nagakirat. Dinaog pa ng Dios dito sa bukid. Kay naghatag og balaod. O sa diha nakita nila ang kilat o ang bukid nga nag-asog. Nagurog sila sa kahadlok, may palayo sila. Example, bukid ni. Misaka si Moses sa bukid, na mga tao nasa ubos sa bukid, dili sila makaluon. Bisa na lang sa kanya gitawag nga tiil pita sa bukid. Tama na example, bukid ni. Naala na sa diha, dili sila makatahak, na ay utlanan, ay kulang diha, nga dili ka pwedeng mutunog. Kung mutunog ka sa bukid, patay ka. Kay naa dito ang Diyos. Hadiha igsoong alunggan, ipalayo sila. Kung maingon ka Moises, ikaw na lang mag-igsulti ka namo ay maminaw kami. Ina na si Moises. Dili lang ang Diyos ang musulti namo kay basin mga matay ng tanan. Kay grabe kabalaan ang Diyos. Amen? Ikaw na mga tao, Moises, ikaw na lang magwali namo ayaw lang ang Diyos kay mamatay kundi kay grabe kagamahanan ang Diyos. Walay makaduol sa Diyos kani ato. Si Moses lang ang lagad sa Diyos. Sa diha nanuluoy ang Diyos, iyang ipadala, iyang bugtong anak, ang kitang tanan makaduol na sa buhay ng Diyos. Amen? Hallelujah! Siya ang gitawag nga dalan. Ang kamatuoran, siya ang tulay nga makaduol ta sa Diyos. Kay dili basta-basta ang Diyos. Pag-ingon ganyan niya, let there be light! Ihaya po. Buhat na sa Diyos. Mitunga ang dagat panahon si Moses. Di ba ito si Moses nagtuwa? Kasi nagtuwa ito. Ang Diyos. Yanaghan kayo lang pag tinanong sa pagpangalagan, wakit mahadlog sa Diyos. Kaya dili na panibas na basto. Limang ka inikbalik sa Ginoo, tunaw ng tanan. Sa kapungod sa Diyos. Apil ang mga tao, igsoon mo wala, magtinanong sa pagpangalagan sa Ginoo. Hallelujah. The right to approach God, na natay katungod nga muduol sa Dios. Ikaduha, right to demand anything. Na natay katungod nga mangayo taog bisan unsa. Amen. Anak naman ta, so mangayo tag bisan unsa. Kanang bisan unsa. Pero dili tanang pangayo tag bisan unsa ihatag sa Dios. Mani pangayo nga pastor, basig manghambog ka. Mali sa katawang pastor, ngayon ko sa Diyos pa, hangtod karon. Di ko bala na lang akong tuhod, tinuhod, hangtod karon, walang pagihatag sa Diyos. Kaya mo na bibigyan pastor, pangayo bisan unsa. Amen? Yan igsoon ang John chapter 14 to 14 isa. Ask anything in my name, I will do it. Pangayo bisan unsa sa pangalan ay ako nang buhaton. Yung tao, pastor, hangtod karon wala, pati ko gitagaan sa Diyos. Sobrang usa din mag-ipangayo, aeroplano, pastor. Hindi kahatagan sa Diyos, kaya asa man mo patubaon na. Na ay mga buta, na dili tatagaan sa Diyos. Nga naman, kay kusay, mangayo ta, para na po sa atong kaayuhan. Pag mangayo gani ka ikson, kinahanglan nga, di lang ikaw ang malipay, kundi makabenepisyo po ng uban. Amen? Kaya kung kita-kita lang, mangayo, Lord, tagaay kong Ginoo, dihatag ang Diyos, kabalo ang Diyos, kay mahambog ka na. Diba pa ka mangayo, kabalo na ang Diyos kung sino kasing-kasing. Muna yung nandito, gini lang na. Tingala ka sa mga tao, nagha-talent, di ba? Gusto, kabalo na siya mo drum, kabalo na siya mo guitar, kabalo mo keyboard, kabalo mo keyboard, wapo kayo siya, basta naatan ng talento. Nga naman, gihatag na sa Diyos, kabalo ang Diyos, nagdili sa mugarbo. Ay kung hatagan ka tayo, mugarbo ka. Amen? Mura, di alam, mura na. Kabalo ang Diyos sa imong kapasidad. Amen? Muna nga maglipay ta, kaya mura na gihatag ang Diyos. Ganito si Edward, pastor. Ang mga klasya, basta mahay ka mamanta mo, sulitan, gitara, ako basta na lagi. Magwala lang din ko. Brad, ay ko, Edward, kung matagal ka sa Diyos, kung talento, basig mo garbo ka. Basig mawala ka sa pagpangalagan. Kaya ang tao mo sagot sa dili, naara maging garbo, di ba? Hallelujah. Muna, gituyo sa Diyos niya ang
tao dili mo lungtad, munang matigulang ta, mahuyang ta. Na mga player maayong dula, maayong pagkatigulang, maay pa ba? Pagkatigulang anak, maay kumulan, pagkatigulang anak, muna gitubutan sa Dios nga dili ta mo lungtad kaya ang tao aron dili mo garbo. Amen. Sama ni mo paayong tin. Bata pa man, ang tigulang. Usap. Tigulang naman. Hallelujah. Muna ang ekson nga kita tagaan mga butang hangtod karon pamadawat base kunyang bugar-bugar. Hallelujah. Nga na napakampo nimo Lord kung sa imong gusto akong dawaton. Amen. Ano na lang, Lord, kasi mong gusto yung makaayaw, Lord, kanang gusto ni mo, Lord, ganito ko mawala sa mong presensya, muna na ihatag. Kaya ang Bible, mas maayaw iksuon nga, makontento ka sa mga butang nga naa diha, kaysa mga butang iksuon nga magantay, ka ngawa pa diha. Makontento na ta, amen? Di man anything, nanatay katungod, pamahayo, kaya bisan usap. Kana po mga butang nga siya ang mapasiluggan, amen? Ngayon kung motor Ginoo kay kana mo silingan gidna pasapay Lord. Tagaan mo motor Lord. Tagaan ko nimo Ginoo pantay lang gina siya. Ano natagaan sa Ginoo. Amen. Mga tao makabuk-abot sa sakinan pantay makasakinan lagi ko. Ani ka tagaan sa Dios. Dautan man imong kasing-kasing. Ikatulo igsoon right to publish his wonderful deeds. Katungod igsuon nga imong isakyaw ang mga maayong butang gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Imo bang isakyaw? Nawatong basahon igsuon ang 1 Peter chapter 2 9 to 10. Unang Pedro, doon tay katungod nga musakyaw ngadto sa uban kung unsa ang kahibulungang mga gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Naabay kahibulungang gibuhat ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Ay pulungan igsuon nga kaniadto bisyoso kayo ka. Pero tungod sa gibuhat sa Dios tausap kanima kahibulungan na. Kahibulungan sa kay kagsakyanan pero wala amahon sa kahibulungan na, di ba? Panahon sa pandemic igsuon wa ikapagudli, wa masakit, wa makansel mo gininhawa. Kahibulungan na nga naman wala gibuhat sa Dios imong kinabuhi. Mo ba nang gisangyaw? Naati katungod to publish his wonderful deeds. Yung nagsuon sa 2 chapter 9, 1 Peter chapter 2, verse 9. Ingon siya, apan kamo mga pinili. Inapatapad, pinili ka sa Dios. Mga pari sa hari, imang ka nilagay pinili, mga pari magita. Ang mga pari kaniadto igsuon nag-alagad sa simbahan. Kunya nahimot ang pari kay nag-alagad tas Ginoo. Amen. Nga na igsuon kaniadto. Nahimo kamong iya. Unsa daw? Nahimo kamong anak sa Dios aron magmantala sa iyang kahibulungan nga mga binuhatan. Siya ang nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang kahibulungan kahayag. Ingon ang Jess, kaniadto dili kamo mga anak sa Dios, apan karon mga anak na kamo. Kaniadto wala kamo kaloy sa Dios, apan karon ikaluyan na niya kamo. Atong palakpakan ng Dios. Wala kaloy ang Dios kaniadto. Pero karon di kaluy anak ta. Pinaagi siyang paghatag siyang bugtong anak. Munang naatay rise to publish his wonderful deeds. Nganto sa uban ningon ka apil mo brad kami adto panahubog laigid ko brad. Alam mo yan malubog ko sa kapog tungod sa isuon pinat ko sa Ginoo. Giusapan ko sa Dios, amen. Kahibulungan na. Kung mga anak brad wa makit may trabaho pa nagpanampos gid sila. Tungod na sa pagkabayo sa Dios. Hindi mo katapat, imantala. Yes. I-share. Hindi kayo miskitag share. Kumusta dito itong talida dito nga dirty linen? Sa'yo, tanaw na masawa sa akin na. Sa akin na po. Kumusta na ito si Kuang Pilay? Gawas las to. Ayaw na isulti. Amen? Ang mga kaayuhan na gibuhan sa Diyos itong kinabuhi. Anak naman tayo katapat. Anak na ka sa Diyos. Isulti ang iyang pagkamaayo. Ibuhat. Kaupat, igsoon, right to resist Satan. Katungod nga atong suklan ang yawa. Amen? Yes, atong kaaway sa tanas na ba? Right to resist Satan. Ingon igsoon ang Luke chapter 10, 19. Lucas 10:19.
Pasahon ng Lucas, nanatay right, pastor, masuklan sa tanas. Di pa makita, pastor sa tanas. Uy, pagbantay mo, amen? Nga usahay, mapakita siya. Now, ito explain ka ron. Sipatasan sa tanas ng Igsoon. Hallelujah. Ingon Igsoon ang Luke chapter 10, verse 19. Ingon siya, gihatagan ko kamo og katungod. Masa daw? Gihatagan na. Aron madaog ninyo ang mga daotang espiritu o ang tanan nga gahom sa atong kaaway nga Satanas o dili gayud kamo maunsa. Hallelujah. Atong igsuon nga suklan ang yawa. Usapan pastor, ingon ani. Usahay igsuon mupawat ang yawa o pamaagi nga mawala ang imong pagkakristohanon. Gamiton imong silingan sa ipus, ikaw yung daot kayo ka, wajud ka, payag sinong utang, daot kagkaon, dagpoy nimo. Tigamit ang Satanas amin, unsa imo habuhaton. Amen? Gidamot ka, bisan wala kay gihimo. Unsa ang pagsukol na pastor? Now, itong basahon ang Roma 12, versikulo 19. Roma 12. Kay usahay mo kung makita pamaagi ang yawa, nga mugawas ang imo igsuon nga kinaiya nitong dati. Amen? Maghimo sa pamaagi, tintanon, gamiton imong igagaw ang imong silingan, way Ginoo gamiton, aron matinta ka. Mingon na ka, lagot kay, salamat sa Panginoon Kristo, Kristohanon karon. Ano din mo hanap ka? Natong basahon sa Roma kapitulo 12, versikulo 19. Ingon ang 19, mga hinigugma, ayaw gayud kamo pagpanimanos. Unsa daw? Mukatapat, ayaw jud panimanos. Hello? Sa mana lang ito? Ayaw panimanos. Ayaw nga hinigugma, ayaw gayud kamo pagpanimanos, kundili itugyan ninyo kini sa Dios. Asa itugyan? Nga mao ang musilot kanila. Delikado. Lord, Lord, niya ko gidaot niya Ginoo. Ay, pag naot ang Lord, ay, apod. Yan, basta ginang Ginoo. Yan siya ha? Kundili itugyan ninyo kini sa Dios, nga mao ang mga silot kanila. Kay sumala sa kasulatan ng ingon ang Dios, ang inyong amahan, ang atong amahan ha, ako ang manimalos, ako ang magsilot sa 20. Busa, sundo nato ang ginaingon sa kasulatan, kung ang imong kaaway gutom, saan? Pakanon! Ayaw kayo Ginoo. Kung ang imong kaaway giuhaw, sino buhaton? Paimnon. Ayun ang makahubog ha. Kay kung buhaton nimo ni, maulaw siya sa imong gibuhat. Sa iyang gibuhat kanimo. Sa 21, ayaw ka mo pagpadaog sa daotan. Sa daw? Di ta magpadaog sa yawa, kundili daogan ninyo ang daotan, pinaagi sa pagbuhat o maayo. Pag idaot ka igsuon sa Facebook na niyon, after, palang ka kasi Ginoo. Di ba? Her, daghang pag-blessing, maabot din sa Ginoo. Ing-anak, igsuon ang mga anak sa Dios. Amen? Ano, kita pa ni si Terhisin igsuon sa si itong katubitaw taga-Lebanon ito, nga naluwas, Muslim. Ingon siya nga, nabasahan ako sa Quran, nga, hate your enemy. Pero pagbasa sa Bible, mo ulit tinuod ng Diyos, kanaging ito, love your enemy. Dito niya nakailang si Christ yung kinabuhi. Ingon siya, mo ulit ang tinuod na Ginoo. Kaya nag-ingon diri nga, love your enemy. Pero igsoon ng Biblia nila nag-ingon nga, hate your enemy. Patya, imong kaaway. Uy, di man ka anak. Imo to tinuod ng Diyos, Satanas may patay, amin? Muto igsoon, ang kato nga imam, naluwas na imong pastor. Nakailan niya si Jesus Christ. Muna na atay right nga atong suklan ang yawa. Di man ipapahayang igsoon, daghang paagi ang yawa. Labis trabahoan, gamito niya ang imong kaubas trabaho. Hanggang masuko, gid ka. Magula ka imong pagkatahunod ba? Pero ang maayo ni ay, buhatay mo o maayo. Muduol ka, ter.
Masa na tayo mag-iingon ka sa ako? Matay na ni Kuter. Agad, beset ter. Diyos pag mga panalangin ni Kuter, ha? Yung sabi, yawa to. Natay katungod, nasuklat sa tanas. Amen? Isuklat mo ang buhat niya ba, hindi maayon. Isuko man to siya, wa. Amen? O ba si kita suko siya, wa po? Makatapat, anak na ka sa Diyos. Unang naghang pamaaging nga bulutaw ng pagkatawhunod. Mabantay na anak igsoon. Hallelujah. Ingon ang Hebrews chapter 3 verse 12. Hebrehanon 3 versikulo 12. Mga igsoon ko kang Kristo. Hindi mo katapat paminaw. Mga igsoon ko kang Kristo, pagbantay kamo nga dili kamo magbaton og dautan sulod sa inyong kasing-kasing. Unsa daw? Dili ta magtanong og dili maayos to kasing-kasing nga mao ang makaluya sa inyong pagtuo hangtod nga mahilayo kamo sa buhi nga Dios. Magbantay ta nga dili ta magtanong og dili maayos to kasing-kasing. Kamo ni makaluya nato sa pagpangalagad sa Dios. Laay na kay isimba nga naman na kay gidumtan nga tawo nga wala pa niya mo pasayloa. Munang di nakaganahan mo simba, makapaluyan, iwan magbantay ta. Nga dili kamo na yung mahinugdan nga mahilayo ta sa Dios. Last mahuman ako igsoon, right to live righteously. Naatay katungod igsoon nga mag-inabuhi nga matarong. Amen. Ingon nga atong amahan matarong. Hello? Yun igsoon ang 1 John chapter 3 verse 9 to 10. May na lang. Unang Juan sa third to the last sa Bible. Ingon ang unang Juan 3:9 ngadto sa 10. Ingon ang 9, ang tao nga nahimong anak sa Dios, in mga tapat, anak na ka sa Dios. Ang tanan nga miilang anak sa Dios bingon amen. Ano mo yung amen? Amen. Mga ni paminaw, tapat paminaw. Paminaw. Ang tao nga nahimong anak sa Dios sa 1 John 3:9 dili magpadayon sa pagpakasala. Sa daw? Kay ang batasan sa Dios ana-ana kaniya. O tungod kay ang Dios mao ang iyang amahan, dili na siya mahimong magpadayon sa pagpakasala. Katapat ayaw padayon kay anak ka sa Dios. Sa Jis, sa ingon ni ini, maila kung kinsa gayon ang mga anak sa Dios o kung kinsa ang mga anak ni Satanas. Ang tao nga wala nagabuhat og matarong o wala nagahigugma sa iyang igsuon, dili anak sa Dios. Katapat, love your enemy. Oh. Kaya kayo mong claim, amen? Lord, salamat, anak sa kunin mo, pura igidugtag. Tanan nga buhat igsuon pailan anak sa yawa. Tanan nga mga anak sa Dios naghimo og matarong tungod kay ang Dios matarong ka. Balaan siya. Ngon pud ang unang Juan 5:18. 1 John chapter 5:18. Nahibaluan nato nga walay tawo nga nahimong anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Ha? Hibalo nato ha? Nga wala gitaw nga nahimong anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kundili ampingan siya sa anak sa Dios. Kasi maamping nato? Anak sa Dios si Jesus. Busa dili siya matandog sa yawa. Amen? Ang tanang anak sa Dios dili ay matandog sa tanas. Kapilang ka igsoon na kabati pulo nga sakit kayo. Minayawa aron ka diya na mga lagad. Pero wala gid ka matarong, amen. Padayon gyapon ka sa pagpangalagan sa Ginoo. Unay paagi sa yawa. Yan nga bantayin ninyo ang Satanas. Ingon ang 1 Peter chapter 5 verse 8 to 9, ingon sa pagbantay o pagtukaw kamo kay ang inyong kaaway nga Satanas nagalibot-libot sama sa liyon na nagagulong o nangitag tukbunod. Ligunan ninyo ang inyong pagtuo sa Dios ug sukli ninyo siya si Satanas. Hinumdumin ninyo nga dili lang kamo ang nagaantos kundi hasta usab ang tanang mga igsoon ninyo kang Kristo din sa kalibutan. Kini mga pag-antos nga angay makompleto
nga sinati usab nila. Susukla nato ang yawa. Amen. Sa inyo mga trials, buhat na ni Satanas. Kaya maluya ka sa pagpangalaga sa Ginoo. Mga tentasyon pabantay. Labi na igsuon na nagsugo na ka sa pagpangalaga sa Ginoo. Diha, duliho po ng yawa. Yung yawa, tagaan mo, dili ka maluya sa financial, sa sakit. Tirahon yung mong silingan. Nakita ang kagdili mayong batasan. Sa buwan kay gihimo. Yung mga anak po. Yes. Temptation, nakakaayo, mga litag sa yawa, litagod ka, mabitik ka, ikson, mapalayo ka sa Diyos. May yung katapat, pagbantay. Sukli ang yawa namin. Di ba usahay na ang kini ikson, pagpanudlog di ka ni sa Ginoo. Kung naagi mo tintal ninyo ikson, sukli ang yawa. Hinadayon nga, anak na ko sa Diyos. Amen? Yes. Hallelujah. Kung naay mo dalit na mo igsoon nga dili maayaw ang putang, nga na yung kabrad, wala na ko anak na ko sa Diyos. Amen? Dili dayon, kaya anak sa Diyos. Kaya kung dili ni mo na malikayan, igsoon, doon ay disiplina ang imong amahan. Hallelujah. So muna ang pulong sa Diyos. Nga muna ang mga katungod nato, mga authority, nga angay nato himuon sa matag adlaw. Amen? Hallelujah. Ito ko itong ulo mag-amputan. Amahan na mong galagit nun, kaniad ko Ginoong Diyos, dili kami di mo anak. Tuman kay naglunang kami sa nagkalain-lain ng mga pagpakasala. Salamat po Diyos na kanang nakadugog kami sa imong mga pulong sa maayong balita, mahitungod ka na Ginoong Jesus. Amo kang gidawat, ingon na Ginoo, personal, bugtong manuluwas sa among kinabuhi. Salamat po Diyos kung naamatay nakita na dili maayo sa among kinabuhi. Lord, imo ning tanggalon o Diyos, Holy Spirit, ikaw Ginoo magatrabaho ka na silang kinabuhi, mga dominar o Diyos, aron sila mahimong tinuod nimo nga mga anak nimo o God. Lord, i-bless ang mga pulong Ginoo. Salamat po di sa katungod imong gihatag kanamo nga makaduol na kami kanimo amahan ug makapangayo na kami bisan unsa sumala sa imong gusto ug tabaki kami o Dios nga among ibantala ang makatingalahang buhat nimo sa among kinabuhi kadto sa uban. Tabaki kami o Diyos, masukla na mo ang yawa sa matag-adlaw niya o Diyos, hallelujah, nagibuhat ka na mo. Salamat o Diyos, kami imong mga anak, na dili gini matandog, kung kinagsaad ka na imong kami gunitan o Diyos. Salamat, Ginoo, kami tudluan sa pag-inabuhi nga mag-aron. Ngayon kami imong mga anak o Diyos, salamat, na dili pinipasagdan. Dalay kung imong ngalan, panalangin ang tanan gani akaron. O Diyos, ikaw ang nahimaya sa among inabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.